Pipila ka kalihukan sa simbahang Katoliko atul sa Lenten season gipasubay usab sa kasamtangang nasinati nga pandemya. Ani ang report ni Femery Dumabo. Unang tuig karon nga dunay himuong pisikal nga kalihukan ng simbahang Katoliko atul sa Kwaresma atul ning pandemya. Hinungdan nga pipila ka mga adjustment ang gihimo sama sa pagpaygayon sa Way of the Cross dinhi sa Santo Niño Parish sa Mohon, Talisay. Ikatulo karon nga Biyernes sukad sa pagsugod sa Kwaresma nga gisuspenso ang pagpagayon sa Station of the Cross dinhi sa maong simbahan kay nagpaabot pa sa guidelines nga gikan sa Cebu Archdiocese. Sunod Biyernes sugdan ang naandan nga Way of the Cross. Duha ang gisugyot sa guidelines sa Archdiocese. Una, pwede siyang himuon gawas mo ang himuon sa parokya, mao ang pagbutang og widescreen dinidulon sa altar. Unya ang mga tawo nakalingkod na gyud, observing the physical social distancing, naglingkod na sila. Unya among i-flash diha sa screen ang different stations of the cross. Gischedule ang pagpaygayon og pakumpisal aron di magkatapok ang mga tawo. Himon kini regular Miyerkules, Biyernes ug Sabado. Apan wala gitugot ang magbisita iglesia. Itong himuon right after the Mass of the Last Supper, ang himuon namo ug giawhag ko ni sa kuan sa guidelines sa Archdiocese nga ang Blessed Sacrament among ilibot sa parokya. Ang simbahan ni dawat na usab og magpabunyag nga himuon matag adlaw ug dili kay kada Domingo lang. Kaniaron masunod gyud ang kamanduan sa ATF may labot sa gipatuman ng mga health protocol. Uban ni Renante Quiñones. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.